na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Eric, taas din kayong imong hilanat. Kinahanglan mo makapadoktor ka. Joel! Joel, hain ka! Joel, balik kami! Tabangi mi! Joel! Joel! Salbahe siya. Klaro na kayo nga dili na ito niya balikon din eh. No, kinahanglan makagawas na din eh. Katawa sa mga maong lungag. Ano gihimo man eh. Kani mga sagbot skilid. Nagkatayo mga sagbot. Mo ni akong sumpay-sumpayon. Ako ni sa piron. Eric, pahuway lang diha. Makagawas na rin ining kahong. Ano may sobrang gini sila sa kakahuyan? Nagtuo manggod siya, madam. Nga tuwa si Eric dito. Unya ikaw, nag-unsa man ka din eh. Kuan, nagunahon ako kung ako bang apason sa ila o di ba? Unya, unsa may imong napilian nga buhaton? Kuan, natural, apason ako eh. Pero magdakog sundang. Pida eh. Ganun may pauli mo sa disya eh. Napugos na nung kugsulti nga tuwa sa kakawiyan sa ila. Maputol man ang gisumpay na kong mga sagpot. Ella. Eric, gamay na lang. Makakita na kong paagi nga makakatkat na diha. Hindi na lang ito maglaom ni Joel. Kay basin og masunlan itong bakukang iyang utok og dili na ito mabalik. May Unsa. Eric, naunsa na masab ka. sakit ako. Naunsa magiging imong oo. May mipunal na ako. Unsa? Kidang lang mag-amping ta. Ang anino. Naghiskot kag anino? Eric, o niya na ito maghiskot sa nahitabo ni mo. Kinahanglan makapangita itong paagi. Kung saan na ito paghawas din eh. Salbahis ganis, Joel. Klaro kayo nga dili na ito niya balikon din eh. Ano masulo na niyang katigayunan ni Amahan. Salbahis siya. Oh, may gitagak din iskahong. May tao si Babaw. Hoy! Kisa ka mang nasi Babaw! Ayaw may tagakig bato diri! Pinutol nga kahoy ang gitagak. Joel, ikaw ba na? Joel, ikaw ba na? Joel! Hoy! Ano nga nagibuhat ni mo? Maluoy ka! Ayaw may kilubong ka buhi diri! Kung kinsa ka man maluoy yung taon ka! Ayaw may kilubong nga buhi! Wa may sa ni mo! Eric, pumipit nagmaayos kilin. May mitag akong bisa noon sa ining lungag. Piday. Saon nila ako. Ako baka silang balikon o di na lang. Kung di na ako sila balikon, posible nga mamatay na sila sa maong lungag. Ugwa na may bao nga tuwa sila dito. Nga nagwa makahimutang.
Madam, kuan, apason ako sa ila. Magdalang kog sundang ha. Asa ka? Wa ka makabati na ako, madam. Apason ako sa ila. Tuwa si ila sa kakahuyan. Kinalang madaan ako siya balik din sa mansyon. Mahal mo si Ella. Ha? Kuan. Ang kuna nila nga mahal mo ang usa sa mga sumusunod. Imo siya gipintal, dili ba? Busa nagpasabot lang kini nga mahal mo siya. Ganahan ko niya, madam. Ug usa ka na kadakong sayo. Unsa? Dili mo angayang mahalon ang usa sa mga sumusunod. Unsa? Dili mo angayang higugmaon ang usa sa mga sumusunod. Nga nung magbuot man ka, madam. Tungod kay dili na mao ang makaayo nimo. Ha? Kinahanglang i-focus mo ang imong hunahuna sa pagpangita sa singsing aron ikaw ang makakita ini. Uy, gipaboran ko nimo, madam. Huna-huna ag maayo nga akong gisulti nimo. Lain sa dagag utok ni madam da. Murag ako ang iyang gipaboran karon. Hunungan na na! Unsa ba ka? Inubong gibini mong buhi din, he? Miyunong na siya sa paghagbong og mga kahoy. Ingon man og mga bato din is gahong. Eric, ka na nahinom ka. Eric? Sakit kayo akong kalawasan. Eric, mihunong na ang pagpanghagbong og mga kahoy ug batos taho sa ibabaw. Hoy, salbahes! May anino sa ibabaw. Dili ko maklarong iyang bayhon. Kaya nasalipdan sa mga nagkatay nga sagbot nga mitabon sa baba sa lumag. Kinsa ka! Jose, sunod di mong buhaton, ha? Salbahis ka! Gusto mo di mong ilubong ang buhi! Uwa na may kasikas sa ibabaw. Unsa man iyang gipanghagbong. Mga pinutol man nga kahoy og tagas ang uban. Og ang mga dagkong bato nga iyang gihagbong ining kiliran sa lungag. Mahimo ng tungtungan. Eric! Makahimo na ko gigdaan pa ingon sa babaw. Ang mga kahoy, ako ni isandig ang uban. O ang uban akong i-file. Aron makaabot ko sa baba sa lungag. Eric, doon na lang baba sa lungag inigifile akong kahoy yung mga bato. Eric! May kakatkata na tapaingon sa ibabaw. Kinahanglan makawas na din eh. Eric! Ella. Dali, gunit na ko. Mukat-kata ng gisandig na ko mga kahoy skilid sa lungag. Makaabot at sa ibabaw, ana. Kainit na gati mo. Hinay lang. Eric, gamay na lang yun. Niyan ako sa ibabaw. Birahon na tika, ha? Gamay na lang! Mahukas ka na sa lungag! Salamat, Lord! Salamat! Nilagyan mo sa ibabaw! Eric, dali na! Kinahalamati man na kanong samad di mo! Ella, salamat. Hunihan na pa salamat. Dali na, gunit na ako. Kinahan na makagawas na tanis kakahuyan. Hinay lang. Eric. Alipong ko. Ayaw pag-surrender. Tanawin ako. Ayaw pag-surrender, ha? Init ka, ayaw ka. Kailangan nga makainom kag tambal. Og matambalan ka ng samad sa imong o. Eric, hindi na kitas gawas sa kakahuyan. Eric, gunit ang maayos akong abaga. Eric! Eric! Ayaw piyong ang
Eric! Ella? Oh, nakagawas na mo? Surprise ka! Ha? Ay! Suba! Surprise ka! Gusto minimong patyon ilams lungagod sa? Ha? Ay! Suba! Gusto na! Gusto na lagi! Ni ako, balik na ko! Oh, may balik ka! Tungkol tingali ka na konsensya ka! Salbahis ka, Joel! Bisa nun saon! Kaunsa na si Eric? Ganun wa na maglihok. Ha? Eric! Eric! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!